So, what's up guys? For today's video, Nami karon dire sa Aricleo National High School Memorial. Makita mi karon to ng estudyante nga stranger. Usa itong baton pre. Plan may mag-anwig mga bae tapos may pick up lines para amo naman siyang ikon nga unsay connect dayano para ma-relate nila kung unsa day connect. Tara. So, let's go. Yeah, pre. Pick up lines ako. Dapat mo shout mo. Payong ka ba? Payong ka ba? Kasi ang init ang panahon eh. Init ang panahon eh. Ano Sheena? China? Sinabi? Sinabi? Atok sa ila? Ito mo eskwela? Sinot yun ba yan? Sinot na. Isa na yun. Si Ma'am na ka namang ikon. Kasi si Ma'am Rakan, pwede mo makakagalan si Ma'am Kajon ako. Usa grado mo lang. Usa grado mo. Grade 11. Ay, Imo si Ma'am Wadbe ka. Yeah, pre, di na pre, target lang. Di na. Miss, pwede ka na may pick up lines. Pwede na kayo pick up lines lang, pick up lines lang. The streets spreading so much cheer. I should be playing in the wind. Lines ka nila. For ano ba, for vlog. Camera may mo pick up. Oh, kami rin siya pick up lines ba? Day, but I can't stop staring Pick at up your lines face. ba? Mga nakang bakit. Bakit? Oh. Camera may pick up lines. Sige. Siyempre. Lilipap ka ba? bakit? Kasi ang lamig. Yeah. Ha? Mga nakang ba? Ha? Mga nakang ba? Bakit? Bakit tayo mo ito ba? Bakit? How are you? Oh, bakit? How are you, dude? Ay, Dali na. busy daw siya. Busy. Ano mo kundri sa una? 2 years. Sayo. Tudlo na. Champion gali ang iyang itudloan. Ikaw Brad. Gusto no? Ay, sana. Kami dyan mo make it easy. Ikaw na budli, dali na. Eh na pre, ano ginagawa pre? Kanya si Juan si katong anak si Maestra bagay sa ba? Sibilin. Oh, kanya. Eh, pick up lines na mo. Ayaw na pagsaba pa niya ra. Dapat ni Kuya Dodi ah. Yan na, yan na. Hindi na ba? Ano ba? Nakita na po may karoon ng kuhan dyan isa kay stranger, presidente. Sige, So sige. pre, Sige, gano'n. Mas gagi na. Mas gagi mo bro. Bakit ramaming mo? oh, Ginaw. ginaw. Ice cream ka ba? Kasi ang lamig ng panahon eh. Oh, ada mo ka? Alam mandiri ada. Kasabot. Hinay gani. Kasabot ka wala. Kasabot mo daw siya, Brad? Wala lagi hinay din mo tayo bro. Oo, O doa daw. Okay. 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 Sige na bro. Dili. Okay, hindi mo kami. okay na daw. Si bubalot ko siya. Balas mo siya sa Ah, sige na, ikaw na. Ikaw na. Eh, Sige na. Hindi. Pag mahal mo. Na. wala. Bo. bro. Hindi, basta makabalos kasi ha. Makabalos kasi. Oh, ano man? Kasi man ang Naantay ka ba ba? Wala. Wala po. Wala. ice cream ka ba? Bakit? Kasi ngayong panahon ngayon pa rin kahit ngayon. Wala, balos pre, balos daw. Ah, balos. Eh, balos. Balos di balag na. Paparating ka pa. Balas, hindi ka mabalas. Kita sa may klase. Oh, wait, wawal ka Oh, na. sige daw. Wala ko yung mga Ah, wala. Sige. Wala, sige, pag-unawa na sa. Oh, bakit ka? Bakit? Oh, Okay. Bakit ka ba? Oh, bakit? lagi na ba? Bakit ka ba?
Balag bars. Let's go. Di balag bars siya, balag bars. Ihi ka ba? Ha? Ihi ka ba? Bakit? Kasi paparating ka lang, kinikilig ka. Nice, nice. Nice. Ikaw. Ikaw naman to. Bawi na na. Nakabawi na siya sa... Baby ka ba? Wala. Bakit? Kasi parang baby na kita. Wala, bibi. Malusig.